Ganahan ba kasi Dunyok ani akong cellphone nga ihatag sa iya ha? Karong di pa ko sugtunan ni. Water resistant ba yan nga cellphone? Kung masudlan og tubig, di nakagawas. Shit, Perlahan ni? Asa na po ka ni paingon? Hoy, Perla! Uy! Ang iring! Nag-unsa ka dire? Hoy, ikaw, nag-unsa ba po ka diha? Siyempre, namisita ko kay Dunyok na ako ihatag niya nga cellphone, Hot 50 Pro. Kabarato, ana. Muna ni may panghambong, ihatag ni mong Dunyok. Ang ako di ka siya mag-blink-blink sa kung ihatag karon sa iya, ha? Saan pa rin mo ihatag? Sinilas ni mga Spartan? Ew. Spartan? Sige, tanaw na to, og di ba siya mag-blink-blink ani karon? Uy! Asa mo ka na? Nangarnap na po ka no? Hoy bro ha, kaning naong nako mangarnap. Sauna na to Bisan pag sauna, kay dugo na ni mong mangarnapay. Kanay mo cellphone? Oh, kay nga no? Kapalo na ba ako nimo? Snatcher ba ka? Snatcher? Wala na kailangan gi-snatch kundi si Dunyok. Tanaw lang nato kung kinsa duulo ni Dunyok karon. Sige, tanaw na nato kung asa makagusto si Dunyok. Hoy bro ha, ulit ako. Bakit ka magulat ba ka? Baby Dunyok! Hi baby loves. Oy! Unsay ato? Ikaw. Oy! Sayuha ba ninyo? May manang sayo karon dako tag-agi. Hoy! Paghilaw na diya daw kaya ako'y nakauna. Uy! Nangangkon ka? Wa pa gani ka pilis Dunyok kung kinsa natong duha? Che! Jusera! Dunyok! Nako'y regalo nimo. Ay! Kasweet yun ni mo, Unsa man na? Nako na siya regalo nimo. Ambot og asa nagkawat. Ano ba sige lapot-lapot ni Rebe? Mind your own business daw. Tanawa ra, naglisod og dito kay kinawat man. Ngano naghago pa man ka? Ay siyempre, love good ka. Buhaton ako ang tanan. Papangawat? Unsay pangawat? Tarong-tarungan na bisig maapil taga priso na. Ay tuwa na niya. Sa una raman to. Hoy, sa panultihon pa, kung kawatan ka, unya, kung piangon po ka, musugmat gud na. Dili na ka sa Dunyok, wadyo ko'y gikawat. Kanina kong ihatag Ay tuwa na Dunyok. Kay kanang kwarta hagi ka na sa kinarnap. Hoy! Hoy! Tarong-tarungan na ninyo ha? Basi maapil ko ka priso ba? Hoy, baby loves, kung dili ka sa kuha, wadyo'y preso may tabo. Ma-enjoy pa ka. Kaluod! Ha? Luod? Luod, pero lame. Perla, pasensya na jud kaayo ha nga. Nag-import ra ba jud ka na imong gihatag sa kuha? Kanang need magugko og kanang cash? Dapat lang, diri ka sa kuha kay kanayang cellphone. Paratuhon pa yun nga, asa ka na kagkawat. Dunyok, kabalo ba ka? Nag-import ka kuan ni para lang mahatag sa imo ha. Pero wala ko'y mabuhat. Kay siya imong gipili. Pero ibili na lang nako ni. Sorry kay Perla, unta makasabot ka. Uy! Anong gibilin man na nimo? Kagwanga ka. Dala na mong kinawat, basi mapriso ba kung bibilab sana? Hoy bro ha, ay nagbalik na rin ni bibilab sa? Sobra na jud ka ba? Di palagot ko ni mga bakla ka. Unangin na ninyo! Unangin! Bisa juga kamera ka! Dunyok! Pahawara ko dire! Wala ko manginanglan nimo! Pogyod, dapat lang. Dunyok! Sige ra! Maabot ang panahon ng mga hinahamilan ka sa kuha! Totoo sa kita na.